Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, today is Monday. Monday is the beginning of weekdays. Okay. As ako naning kamot ko nga ni guys, ning advocacy nga makatabang sa lungsod sa Matalom. Nya akong paningkamutan nga daghag mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa atong lungsod. Ako nagauhag sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mo tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa atong lungsod. Ako manghinaot nga mosanong og magnegosyo tong mga negosyante sa bisag asa nga lugar basta ganahan mo magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Nya ako manghinaot nga mo support mo sa ako ang advocacy nga makatabang sa lungsod sa Matalom. Bisan pa man sa wala tay jewels pero maningkamot gihapon ta nga makatabang sa lungsod. Okay? Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nang ginahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. Ug atong ganahan mosuroy sa among 7-Eleven atong i-support ang 7-Eleven atong i-patronize ang ilang mga baligya ngadto niya katong og ganahan mo pug mas barato mo adto tas mga merkado na mga tindahan nito nga medyo barato o ganahan mo manok natay Crispy King. Please support sa ato ang Crispy King ngadto ta mamalit o sa mga estudyante sa mga nagtrabaho atong suportahan ang atong Crispy King Matalom. Nya kung ganahan og mga humba na putay Hukari restaurant na unahan sa kuan kanang Crispy King padung pantalan natin Hukari ngadto affordable niya barato pa. O ganahan pumugwa kanang kuan pang masa ngadto tas merkado na karinderya ngadto. Nya o ganahan mo mga sabaw na tay rading bulalo nga dapit sa gasoline station nga dapit sa munisipyo. Tas kilid ka guys na ngadto. Nya unsa may mga benepisyo basi ganahan og mga mohimo og mga kuan diri kanang mga supermall, supermarket kanang mga mall. Welcome mo tanan kanang mga Fuller Gold, mga Gisano, welcome mo tanan diri nga mo invest. So lang Matalom para makuha ninyo kung unsa kanindot ang lungsod sa Matalom. Okay? Ang atong pantalan ang gawin pagtrabaho para dili na barko pohon nga mudunggo gikan sa Cebu or sa Bohol. Atong paningkamutan na magdinabangay kita matalumnon alang sa kayuhan o kalambuan sa lungsod. Atong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio o mga konsehalis. Okay? Iko pipi andam motabang sa ekonomiya sa lungsod og mangagni nga sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa atong lungsod. Katong mosuroy sa ato ang Matalom Boulevard. Welcome mong tanan ngadto nga mosuroy putan-aw kung unsa kanindot ang amuang bag-o nga masuroyan diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Iko pipi ang buses sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay? Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa atong lungsod. Balikin ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mo tanan nga mo invest og business diri sa among lungsod sa Matalom. Sa pagkatinuod guys, ang lungsod sa Matalom nang ginahanglan og mga negosyante
nga mo put up diri sa mong lungsod. Once again, ako mang hinaot nga mosanong mo sa akong hangyo nga magnegosyo tabay diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Once again, thank you o God bless kanatong tanan diri sa lungsod sa Matalom bisan di taga Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Once again, thank you o God bless kanatong tanan.